karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Manoy, panahon na nga maputol ang pagkakita ko og mga espiritu. Aw, magpatambal di ka? Pero, dili man ni mao ang gianan paingon sa spiritista. Dili ra magpatan-aw og espiritista, Carding. Kinsa man di ay nga itong pagkikitaan, ha, ma'am? Ang inyong apuhan ni Ana, nga dugan ng nawa. Si Lula Liling? O Manoy, og naan ang baya si Lola Liling. Ayaw na, ha? Diba? Ni ata sa yuta sa mga palasyo? O Carding, katabang ang imong Lola Liling sa kaaway sa katiguangan ni Rodel. Ma'am, mamiya ta din ni mama, karon dayon. Carding, Dili may mong magdugay ta din ni ma'am Sabrina, Ana. Carding, kinahalang matangtang kang anak ka ng itom niyang abilidad. Unsa? Manoy, dili na ko gusto makakita pag mga patay. Ana? Si Lola ang nahibaw ko nun sa onis pagtangtang. O yun sa pagsiguro, ha? Nga dili na makakita og mga espiritu si Lula Liling. Carding, panahon na nga magmalinaw ng imong manghud. Manoy, makiksulti na lang ta ni Lolo. Pero, sekreto niya, Carding. Ha? May hangyo ang inyong apuhan. Nga dili gyud mahimong mahibaw si Mama Mercy nga buhi pa siya kay may daotang mahitabo niya. Kung gano'n dili man siya mahimong mahibaw-an ni Madam Mercy nga buhi pa siya. Tungod kay si Lula Liling ninyo ang bugtong saksi sa pagpatay ni Don Romero sa amahan ni Lolo Elmo. O posible pa nga doon na pay laing nasaksihan ng inyong apuhan sa panimay nila ni Mama Mercy. Dili na nimo okay pa, Ma'am Sabrina. Dugay nagpatay ang amahan ni Madam Mercy. Carding, tabangan tang imong manghud. Gawas pa, makatabang sa akong investigasyon ang pagpakigsulti pag-usab ni Lula Liling ninyo. Posible nga may mahinumduman pang inyong apuhan bahin sa kulto sa yuta sa banlot. Huna-huna og maayo, Carding. May kriminal nga naa sa banlot o kinahanglang mailhan ta siya. Ma'am, trabaho na sa mga pulis. Pero nagkinahanglan sa atong tabang ang mga pulis aron masulbad ang kamatay sa maong dapit. Manoy Carding, kinahanglan mailhan kung kinsa ang nakasuot sa kwarto nila ni Ma'am Sabrina. Andam na ang ako mga gamit, Rodel. Mamauli na kita. Ma, ug man nalagi tayo magkapauli. Paabuto na lang nato ang imong mamahimong nurse. Unsa? Ug maamuhan ang imong nurse, ma. Unsa man na siya? Babae na o lalaki? Babae, ma. Na sige. Dili ko ganahan og lalaki nga nurse. Babae siya, ma. Ug kinahanglan nato nga ato siya ikauban sa atong pagpauli. Ma'am, gikulbaan man jud ko ini nga atong buhaton, Carding, huna-hunaan na lang. Huna-hunaa ang bahad sa kriminal. Mamatay ka. Buti pa sabot nga, doon na siya laing target nga patyon. Ma'am, Dili daot ang espiritu lang ang naghasol ato, Carding. Dunay kriminal ining dapita. sige. Musugot ka nga makikita sa imong Lula Liling? Daghan sa kong ipungutanan niya. Kung mao ka na, kinahanglang usa nato ang muduol sa dakong bahay nga iyang gitrabahuan. Ha? Mao ba? Kinahanglan gyud. Ako na lang, Ma'am. Ayaw, Ana. Ako na lang. Kay lalaki ko. Kung naaman ang gown ni Lula Liling diha, dali akong kadagan. Pero Manoy, Naibaw kagid nga kontra kayong pamilyang palasyo ug ang pamilya ni Sir Rodel, Ana. Managanan lang tadaan. Ako na lang tingali ang manuktok. Pero, Ma'am Sabrina, Bag-o lang kong miabot sa kinabuhi sa mga rema. Way nakaila nako. Way nakaila sa mga palasyo nako. Busa ako ang muduol sa dakong bahay sa mga palasyo. Naunsa naman sa ko. Mura man og nanggimok ang akong kaunuran nga nagatubang nako sa dakong pultahan ining bahay sa mga palasyo.
Sabrina sa dakong pultahan. Pagbantay lang diha, Manoy. Kung may buhatong daotan ka, Ma'am Sabrina, ang agaw ni Lola Liling. Ato din sang taon. Nagulit akong daan dakong bato kon. Magkinaon sa meron. May unta ko na si Lola Liling lang ang maka-apply na ako. Mihagtit ang pultahan. Pero, man mo apply. Lola Liling? Lola? Suwayan ako gliso ang doorknob. Oh. Uy, naapinaan akong pultahan. Uy, tao. Lola Liling? Nakasasod, Lola? La? Oh. Wa may nito baka. Lola! Lola Liling! Musod ko, Lola! Manoy, misuot na si Ma'am Sabrina sa karaang bahay sa mga palasyo. Kinsa may abli niya nga. Wa mo kinikitang tao. Manoy, mo paduol ka tas bahay. Ako na pa doon. Pabili na ka din niya. Tuwa na si Manoy Karting. Nakapasalipod na sa punuan sa mangga nga. Dool-dool gamay sa pultahan sa dakong bahay. Tuwa na gid si Ma'am Sabrina sa sud sa dakong bahay. Lola Liling? Lola! Mingaw pa din sa ilang sala. Apli ang piano sa suok. Sa ato pa, may nagamit anak bago pa lang. Lola? Huwag tao din sa suod. Pero kisay may apli sa pultahan. Huwag tao din niya. Uy, tao sa taas. Apli ang kwarto nga among gisud ni Ana sa una. Lola? Lola, nakas taas? Musaka ko, Lola, ha? Uwa na magkit makawas si Ma'am Sabrina. Dili na ni mahimo. Manoy! Ano isunod mo ka din sa akong gipa sa ng kahoy? Manoy, nabalaka ko. Huwag pag-ibagawas si Ma'am Sabrina. Kuan, kaning anak mamati una ta ha. Kaya nakabati kong tingog niya sa sud. Lola! Lola, ikaw ang nagsaba-sabaan ng kwarto nga abli? Lola Liling! Lahi na sab ning ilang style sa bahay. Makita ang sala bisan ni ata din sa ibabaw. Kay murag eskwelahan ang porma ining baya. Niya naman ko sa tungod sa pultahan nga abli. Lola! Nakasasud sa kwarto? Lola! Huwag itaw din sa kwarto nga among nasud ni Ana sa una. Ay, naara ang kabana. Abli na ang kabana. Mga bibiron sa bata ka na naa sa ibabaw. Ug sinina sa batang lalaki. Dininiinig ka pa na mo makuha ni Annalisa ang karaang picture nila ni Mama Mercy ug ni Rodel kauban sa iyang bana. Unsa nang puwang panapton sa ilawom ng mga duwaan sa batang gamay. Sa mani. Blouse mani. Blouse na puti. Blouse sa babae. Masira ang pultahan. Sa mani. Malak ang pultahan. Di na ko makagawas. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!